5, 2, Happy New Year! Group hug! Diliwan makita. Hindi makita. Group hug! Ano dati group hug? New Year! New Year pa. New Year! 1, 2, 3, ambak! Di mo mambak si mama. Hello guys, ako na pud ni si Ruby Provincianan ja dias Kristel nag kuan si ja kanang decorate kuno si ja darig 2023 kay mama na ijang naandang kay creative man siga ning bata ang si ja bebetik decorate dani kaysa mamalita og mga balon-balon yan na ja kuan kanang si ja nalamay na decorate na maadyo man ni si ja mo pahimutang pud ning bata. So liwat po dis jang inahan lagi po nga mahiyadyo po mo pahimutang kaluis Ginoo ja. Mo lagi na guys sila radyo naglihik-lihik dari kay gako ga lingkod ra ko igor akong video nila ja sinikul busy ka adto tuas likod ja mo ni kanang empanada. So salamat di kadto ni Lia Midani nga gikan pa na si Sas Dalagit. Ja mo rin niya mga prutas guys kanang kani Dalis Garden ra na inahaning uban kaning passion fruit ja kaya mahalaman ka duro nag mga palitunan ja igor amon pud nato nang display sa tong lamisa lagi ja lagi na sila pauso lagi kuno kanang paswerte pero depende ra sa tao magkugi guys. Na prepare na ni Kristel ja nahman na luto si Nicole og spaghetti. So mao ni mahang kunting salo-salo para sa among pamilya. So tilaw kuno si ja nga gijang order ja marang tilaw. Ja empanada. So hanang gi-order gikan panas dalagit ja. Naghimo pod si Kristel nga sa ninak. Graham balls na gibutangan og marshmallow kuno sa nga. So tilaway kuno nanak. Ingkiti sa kuno nak nya. Kung sa sud ba ja. Naghimo pod si ja og kuan sa ninak. Wa nami nag-video. Si Kristel ra naghimo dana. Graham. Hala naghanag cream lagi ninak. Dapat na i-cream si Papa, di ba? Wala. So, wala ijang giluto. So, wala na yung kuhan. Kanan na lang may kuwang dyan. Nanihapon na dahil mi guys. So, kuhan. Nagluto si Nicole og sabaw nga. Bukag. So, manihapon na mo. Dyan. Humba. So, salamat kadyo sa Ginoo nga. Salamat dahil kadyo sa Ginoo nga. Naka-prepare po dyan mi nga ni. Kaya bisag lain ang pawinawang lawas. Si Nicole lagi si Kristel nagkuan. Hay sa nila kapinyo nila tanan. New Year. Diyan na manigihimo ni Kristel. Diyan karon guys kay mag-video kili kuno sila naman ang hindi man ta pwedeng mag-video ka nang mag-video ki. So mag-video ka kuno silang duha kay ilang papatos gawas kay kapoy kud pudto si Jackie ugma trabaho na pud. Diyan pasalamat ko sa year 2022 nga nausan ako ka vlogger. Ja salamat ka jud yung tanan sa inyong suporta nga wa jud mo kanang wa ni jud kaligtaig hagpahinumdum. So naka prepare ko mga ingani guys tungod ninyo ja salamat ka jud yung tanan ja ampulan tas Ginoo nga mao kay ang atong 2023 mag tuloy-tuloy na ang atong kuan sa atong mga trabaho. Ja salamat mag-video kay kuno sila ja mao na ni among handa. Diyan mag-picture kuno mi ganag may para na ako no memories kuno pud sa among 2023. Bitaw mag-memories man atong 2023 sunod na pud 2024. Jadi ag among sunto ko anday guys. Ja sabay lang pud natog ang purong 2022 ay 2023 nga first week sa kuan January. So gigulbaan na ni siya guys. Kulbaan na kanak? Uy. Di kulbaan namin ja kanang kulbaan pug ko pero sige lang kog ampos Ginoo nga denggan na gamong pagampo pero dawat ra pud namo guys ug unsay ibuhatag sa Ginoo dawaton ra pud namo ang tanan ug unsay ihatag sa Ginoo makapasar ba siya og di pero mas lami jud ang paminaw makapasar siya diyan sa may paminaw guys nagkulbaan na kaday kulbaan kuno sa Kristel pud kulbaan min tanan. So gikulbaan min tanan og unsay resulta karong first week sa January.
Ja, greet sa mo. Greet sa anak. Happy New Year, everyone. May tay pabuto. Yung pabuto kay mahadlo ko mo. Hala niyan kani mo palit kag pabuto day. Naiwa part. So ang prinsesa guys, 60 tanang ato bang sanak. Kapajama naman ko. Ako nagpajama di ko siya pero ang kuana mo sa una kay New Year na mo kay naka-read man mi. Naka-read tanak? Wala. Ay, Valentine's Day to. So mag-white kuno mi karon kay para pauso na pod white color. Wala, white rami kay wala may mega picture of white. Wa di ka picture of white. So ang white magudis kuan kanang Ano ba? Peace, purity. Char. Limpyo So, ba si- ng tawag? pero mas nindo jud pud ang white nak para sa atong krima na atong kortina. No, sige na, mag-start na sila og kanang kanta-kanta sila, guys. Ja, Happy New Year nitong tanan. New Year. Ja, guys, picture-picture sa kuno min, ja, alas 9 pa man. So, ina mag-picture, guys, manggiilis mi kay mga puti am sige na makahugawon ja. Salamat day ko sa tanan ninjong mga suporta namo, labi na ni Nicole sa iyang pag-board exam. Dahan salamat kay bawo na magkinsa ka. Ate Bibi, salamat kadto sa mga tanan mga nisin ug Gcash para Nicole sa jang allowance dito sa Dumaguete. Daghan kadto salamat ug Happy New Year jung tanan. Happy New Year kanang di ko Miss Crystal ambak-ambak kuno kon jadi mo ko maka ambak-ambak kay something wrong. Basta Happy New Year jung tanan, guys. So mga an kuno miron kanang among panawagon tong mga bata doon sa wa may tao da speakers so dagan hiram mo kusig panawag. Way tao da speakers. Kasi just ate pud sa ang bana mga bata kay man na important ang mga bata dari. Kay mga unmi kay saan naman yang giluto dari ug di mi mang nuan man dihag mga bata. Paano ka sa mga bata pa bina na ba? Lako lagi ma. Saka sila nagkuan tao dos kasada. Dagang sa inos mo samot ta dos mga aso. Katul kay ilong. A few moments later. So good morning, guys. Happy New Year. Ano to na? Ano? Kuan nga nang nanawag mig mga bata gabiin sa wa di ay mga kamong spaghetti na kay na depositihan na to speakers dito sa ate ni Pakaidi. Sulit-sulit bangus. Ingat diri ay. Hindi na tinawad na. Manok ko no. Hindi na tinawad mo yan ang paglilihi. Naroon tao ng kamot. Naroon tao sa paling kamot din ka lang Na ganun. Kasalan ko sa Facebook na. lilihi. Ang prutas. Kung talagang nag-graduate na dili baligyan na. Ya si Papa Idi deh guys sa Jukad sa kay duty. Morning. Pinunyer ng tanan ko no. Nakiam siya ng saging na. Wala pa mo ng saging na bako kawawa sana. Hindi ko saging. Kaya kuan ko ni tambaw ko ni saging na. Hindi talaga kung sa nang kuan. Batang-batang. Dahil sa katasong tumong. Ano ito? Parang batang-batang makuno pa makuno tampang sa tiyan pa. Sa likod. Kailangan batang-batang ah. Nakala ko na sinigawas na ako. Dahon ko na siya nga murang tumang heart. Basta batang. Nasa din ng batang? Batang Ano ba? itong yung gusto dito? Ha? Batang ba nga lang mulot sa gabi ba? Ano sa kanong batang? Ino sisipin lang ka sa eskwelahan. Kapuyo ganyan. Katulog karon. Wah, daghan ko na. Kung daw aso na kuha. Mas yung part, kaya ka na, pero ngayon nag-turn kaya ka. Kaya ko, wag lang. Kaya mo akong nakikitambong niya tidali sa unang maningahig ng dito ba? Nya, kaya ko nakidaan na ko na. Diya, ibutang sa baso nga. Kaya ang baso nga bildo ba? Nya, ang baso ko nga bildo. Ipiga ko na sa kuno kabugkos kuno kuhaan niya. Pigaan. Diyan na ako rin mo sabaw-sabaw ana. Tungtong ako rin kung pigan. Mahuyos ko no. Alam mo nagkabag ba?
Andar pala ako ubo lagi ay. Kagay pinit gabi eh. Sabi ko sa ang aso. Mga buso. Nag-enjoy mo pinayaw. Ako lang katawag ng good me. Nakatawag ko kariyan. Dali at oras mo. Sinulog na naman. Yung sabay sa kuan, nasa Rino po, sa Manila, sa Nueve. So, 3 kings ka kami. Ay, gusto nung 3 kings tayo? Halos doon nga. Pista sa rin. hindi mo kung bagong nagpaglawan. Bago na bago. Pag-ilan boss, bulan, umanakaw na. Yung tubig. Kaming doon guys, inday nga. Kung sa galo, di ka sa semana na, di na? Kung sa Manila ka? Bagong hindi silahan. Sa DBI? Kasi mapart ako kuam sa spring. Hindi na ako kaya din mo yung tubig. Uy, Kaya mo inom ako kaya siyempre, sito ng daya ay ko. Oo kaya. Kami ko na. Ay, nagmamatang itong mga bata ko. Ano pa noon? Grippy. daot na ng atulan na. Hindi kayo mo lang daot ng sugod. Ah, Ang? Basig ko lang, hindi. di man. Hindi mo. Dumi mo lang daot. Ay, gawin yan eh. Nakakaw lagi ko gabi. Saan siya? Daot na siya. Uy! Parang patatas ba nga? Daot. Uy! Di eh. Ba, hubog yung gabi. Eh, Ikaw hubog nila. hindi ko ba? Ano ko ba tilaw? Hindi natin kayo nokto. Patatas eh pa. Pasas na mo. Nakuha nga ko na ginawag lang mo kayo. Isabay na ginawag natin. Sick up lagi na. Hindi mo sabay sa akin nagagawa na. istorya niya. Oo, ano yung istorya? Pick up. Dapat, hindi ko yung istorya. Hindi ko sick up na. Hindi may himo ng istorya. Dali ka tapos sakit ang hinay kas tubig. Hindi ko alam niya wala ka na nagtigo magbagang mga overcapig ba ka na. May igahay mo tapong kang ulo po. Natigo Uy, na itaw-taw, garas garden ka. Kiriw. Wala, basta-basta ngayon yung mga yung nalibibihonan. Pahuway, di ka sabot pahuway. Manilig na ka, limpyo na kayo. Mga isa pa yun siya. Bapo, iyahan na pong ipasabot-sabot. Pili mo lang sa kasimana, pahuway lang sa, ano kayo nagibat. Hindi ka gano'n gusto manilig, kung huwag makay. Kanya na ako manilig, masabot-sabot ka na. Wala po yung dumtal, kaya dili manilig. Ay, Angkot na, daog ba na lamang ng mga tanong niya? Tumag na hilang siya na yun. So guys, Ako dito kayo. hindi guys, karon pa din ko karon pa ko naka-vlog guys nga. Ang mga tanom nga gikan sa buhol. Kay mara di pag-abot na mo dari kanang nang limpyo lagi mis tanan-tanan lagi pang ibot ng mga sagbot sa gawas. Sus kayo pagtanaw man agad dito na mas dauban. Ang nagharak ado ko itong mga banda nga gikan ni manang hilin hapon ito gipalit ni manang ato na gihatag niyang lalay nga mga dublikara itong mga gabi-gabi sus ito Diyos na uban guys basta lagi ni Nicolas na Nasugba pag ito ulayas na laman ko kaya Ang nasugba na ba? Ang nasugba na pag ito ng uga. Hindi din ang sarap. Yang kayo okay, basta ka pinabilin ba? Ako dito man ko wala ko magtitiyo. Paglingi lang ko niya ba, si buhato niya. Kanina ko pag hawa niya sa looban, ang gilul kong looban, kung okay ba? Wala nga una, pag nga ugat kayo ng pagkasunog. Man, tagat ang mga dahon. dahon ta kaya ang ugat mo tubo pa man to sugba dyan eh ang Wala gigipan pa na na bilin, ay. gisalba pa na ho ang himuog tubig wa na lata dyan ang ulo pwede naman to pwede Ang naman to gimulan ng tubig po na sabon.
Ni unod Samot wa. ka matay. Sus na nasalbaduhan na medyo kabuk. Ako ang tunggilan dito, yung mga siya nga. Ay, lang. Hindi, para plan. Giingnan ko niya. Si Papa ay ito yung giingnan. Ako pa yung away. Kuman ako panilig, siya, agad itong mga mamang ko, ano po yung gisilhig mo yan? Katong niya ko, Di ka nagkalat mo gudere. Na karira na tabay ko na. Ko anak butang sa dauban na kay siga. Sus kini di tayo pa dito sa dauban. Gano'n na nagkasiga na lang, nanaamit yung mga tanong sa buhay. tayo ka. Wala kong tayo pa eh. Ikaw na lagi ko nanilig. Sapot na magubuhat to good gay. Dili pa. Punala po dito. Nalaan po doon kilid. Bayan oy. Sapot dito. Kaya ka, kung nana, kung manana po na, way ka humanam, yun na Yeah. walang... Siya nasakpan, ingon niya, dili mo ulit, nalit, tinatagal na. Di katong Dito na sa, Usa diri. Asa diri. Di mo tigog. Nga nung nipuson tanan. Balik-balik po sa daubanan. Kaya wa po nga natalaw nga buwak yung liwit. yun ang kumalo kay gipanglalot na good. Ala nga na mo ibot ra ko din ako ilabay. Siyempre ka naman gipanglarot ako na ilabay. Di kay lahi mo mga tanong kay di man to yung Wala di ko kaila. Ilag mga tanong diha. minsan, ngarang hilak din hanggang itong time ah. Kay di ko kamubun Tawad nga. jugat eh. Di ko kamubun nga nasugba ba ag mga kuan mga tanom. Karon na bidan mo na na-open dito nga nasugba. Naraman lagi din kasi nawala. Dili ba? Kahit sa saging lahi sang tundana wag kay bagon sa ni siya nga ni. So guys, mga tamang video guys, Happy New Year. Nga. Manginawat ko nga kanang karong 2023 nga. Naging healthy tang tanan. Balag wa tayo mga kwarta basta wala tayo sakit. Manang mapatuos ako sa mga anak nga paway sa ako. Kay sila sige gasaba na kaya papawayon lagi ko matong pang jabo lagi to nilang pang kauna nga ginamos kay mato nakaangin day ko no. Kabulan pa yun. Kape pa yun. Wala akong makape. Teo. Kayo matulog pagbalik, makadyat lang kay. Nainip mi yung Hindi naman tagal ito sa amin eh. ha? Mukhang Pingot mong gugugabi eh. Muraga New Year pa taga Ginawa, gugugabi. Kuan. ang kaya raman ng sayaw. Pag-uhangin. Dili ang kuan. Bugno tubig ba niya? Gabi ibaya. May ice ba ya to? May inom. Tulog na ta kay klase na po. Manog pabugas. Mata na po alas 5. Lina po diri galasa alas 5. Patulog ng balik ko. Ang hipos ako. ha? Ang hipos. Unya na ko ding Oo. Ako na lang ng hipos. Na Napon! napon. Kumura pang kaluto sa oras. Unahan pag unahan pag niya ng mga mahipusunon nga. Taas pag mag-oras kalibutan. Bisag sunod simana pa na nimo ipuso di man na mawala. Oo, kawan ko tayo tulog hapon tiga. Ano punta? Ang ganiya marago ni ugma ang hipos. May Di man guguma pakaligod. Di! Sus ko. Para ka na lang. Bangari nga mura na haunted house yung balay yung limpyo. Para pinakaadlaw na pahuway. pagdamot pa yun. Kasi ang house. Ha? Pagdamot pag ginangadlaw ang pahuway. Puso Tao. yun niya. Ganahan mo ka ng bagong tuig nga mag... Unya na, sus. Wala manas kuan. Wala lagi pero ako ganahan na dito mag-sleep. Ano sa nimo? Di, Kung sa trabaho, kung day. maintonsis po, trabaho. Ay, Yeah. Happy New Year din yung tanan guys, ang pamilya dito sa... Ang sumunong na ako nga. Tarunga man mo, oy. Hindi, mag-edit ka to. Happy New Year di ay sa ang pamilya na naitatay dito. Mga isuon. Yun yung tanan. Ya. Nice ka doon ilang kwan na kay kulay pink. Pero siguro singani ka ng sigig at sing ba kay
kuan lagi. Sige, Sinus. te, butang na dito, te. Matulong sa takadyo. Ya. Diya, pagkuhan sa ta. See you next vlog sa. Inyo yan. See you next vlog. Kaya mo raw may galut tao kaya ito mo. Wala na dyan, bigalo tawa dyan. Masamod, basta. Sige, At singoy. Sige na, see you next vlog. Love you all. bye! Happy New Year!